sa langit sa atong Diyos giandam. Igsuon sa imong gigawilihan dinhi sa yuta nga pulos kasalanan. Igsuon dili ni ang ato puloy-anan ato ta sa langit nga arang tangpuy-an wala na'y kasakit nga atong matagamtam dito ta ninyo kauban na Jesus sa langit nga puloy-anan. Video! Sultihan ko ikaw, biyay ng tanan, o magtigong tagbahan dito sa